makabundak sa sakyanan. O kaniro ang sitwasyon diri mga kamirada. Sa ka forward elf no nga color blue na datugan mga kamirada o karon diri so ato ang rescue team no sa lokal nga pangamahanan sa siyudad Sabate para nagpahigayon no kay nagpahigayon og pagpangtanggal no doon na bay wire doon ay wire nga nadatugan pod no nakita nato wire so amping ta mga kamirada sa ato mga motorista